Ina, apo dataman di kolektoran. Apo dataman di kolektoran. Apo dataman di kolektoran. Apo dataman di kolektoran. Ina, sapay na kalak. Kasano nga tada ito yan? Ay. Apo! Apo! Madam! Madam! Nakaturog na ito. Madam! Ito na. Nakaturog. Ma'am! Ma'am, managbaligta di bayad yaw! Ma'am! May blood samot tayo. Ma'am! Madi mo agreeng. Ako talaga nga naimas titurog ka. Kita manok pepaiso nga nakaturaw. May ngatok dati ima na. Ihan nga bumaba. Talaga nga nakaturaw ka. Talaga? Nakaturaw ka. Kasanok nga tanga masingir day tao. Nagkuray man. Ngayon, iturog mo ha? Kita malitat ka na di ka agreeng. Ay, kabalyo! Ay na? Ay na. Ay, surmot! Mas matiturog mo, madama. Ay na. Apaw, talaga nga. Di ka pa yung makaririingay na. Ay na, apaw. Umagagsingir di bayad mo, ma'am. Dilinding mo. Ay, surmot! Huwag garod kwartak, sir. Awanti kwartak nga. Ay na, apo, madam. Hanak nga puwan para itaw. Uray umyanak dito. Itaw na masingir ka lang. Ay na, apaw. Kasta tiyo kugali yung kahit. Ay, nudiyo ilang mga titaw, iturugan niyaw. Ay napaw, kasta di ugali yung nga, guutang gait. Nudiyo ilang mga titaw, iturugan niyo titaw. Ay napaw, nakita kay tatayan. Sinaruno ka. Ay na, pagsangpot ko dito ay nakaturog ka na. Apaw, madam. Kasta ti ugali yung kahit. Nakarigrigat kayo nga sing-singiray, nagtiwod kayo. Nakalalaing kayo nga agutang. Gure garod, sir. Nakalak. Apaw, Basa ako. pati paglaingan nyo kahit. Ay na, apaw. Pati paglaingan nyo nga agutang tapos di mo ti agbayad. Naapaw, da kami pa kidi nga kolektoryo ti parigatin nyaw na. Ay naapaw, da gito nga umuutangain. Nakalalaing kayo nga agutang, di mo ti agbayad. Ay naapaw. Sir, bayad ko. Si Kantulot na bahala mang dalusan. Ay na, naapaw. Nagarudain! Ay,